and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gibati og kabalaka sinuring ang inahan ni Emily nga pag-abot niya sa bahay, way suga ang palibot. Giablihan niya kini og wa ang iyang anak. Dito usab sa dapit nga naitabuan sa manayong maay, nabati sa hamtong babae ang ago ni Michael. Ayaw biyai atong tinda ha, kay kaihion ko. Muadto ko CR. Diha ka lang. Ay, pastilaning bataa. Pastilaning mga bata karon. Pakigsultihan nimo, ego lang yung muyango. Kay toa ang naong sa cellphone. Sige ka tubag cellphone. Ay, ganina ra kong kaihion. Ay, salamat. Nahabwa na gyud. Abang. Oh, unsa rong naay na nga yung pakitabang. Hain man ron. Oh, naagyod. Ay, tingog sa usa ka lalaki. Ay, nang limbaot ba akong balhibo? Kanarabang napita diha. Pila ka patayng lawas na ang napalgan diha. Ay, mubiya ko din eh. Abang. Oh, oh naagyod. Ipahibaw ko di. Naay pulis. Usa na sa nag-ground din eh. Chief! Chief! Naay tingog sa tao ditong dapita, Chief. Nag-ago sa kasakit. Nangayo o makitabang, Chief. Unsa? Ato ditong dapita, Chief. Daghan rabang mga tanong. Iwagi dito, Chief. O ba? O sige. Kuyugi ko nga tabi. Tudoy ko kain dapita. Niya pa-slide ko. Tara, sana manang. Pagdalang og laing kauban nimo. Og tudloan talang mughaing dapita. Sa unahan sa CR, Chief. Diha na ko mabati ang ago. O sige, butawag ko ba? Oh, niya ko. Chief, ato adayon ninyo. Basin og gipariglahan ng tawhana. Nahita mo? Kadungog ko nun si manang og tingog sa tao nga nangayog pakitabang. Ato na to, Brad. Oh, di napita na. Dali. Tudloan ta mo. Dali dayon mo. Dili ko ikaw bihaan. Dihang dapita, Chief. Iwagi, Chief. Naman bitaw. Dali, Brad. Ay, kumpiyansa, Brad, ha? Kasi kung saan ang binuang, ha? Ay. Sagbutan napita, oy. Nang, di lang ka, ha? Oh, lagi na nakita. Iwagi lang pag-ayo, Chief. Basin og patay na. Nag-ago man to ganina. Brad, Nara, nakadugo. Oh, uy. Nara, Brad. May babae sab. Dali. Oh. Ikapon ito ang kuhan, Brad. Ay, na, Brad. Si Emily, luwasa siya. Ay, ginoo ko, Chief. Kadaghan kong dugo. Magtawag tag-ambulansya. Basin og madapa na. Uy, kaluoy in taon nila. Sige, Brad. Magtawag tayo ambulansya. O, dahil service na ko. Ay, kaluoy nila. Maluwas lang unta sila. Huwag ang babae kay batanon para ba? Ay, ginoo ko. Nganong naabot man sila dining dapita. Ay, salamat. Gidana. Ug maluwas lang unta tong laki. Pagkabatanon para ba? Kuyawa ato nila mano. Ang babay, wa na magtingog. Patay na tingali to. Daghan para ba kayong dugo? Ug ang laki sad. Maulagi. Ug ang akong pagtuo nga gipariglahan gito. O dili ba, gitulis og didto dada. Duuya, uy. Pero ang laki ma, naginawa pa man to. Maluwas lang unta in taon. Kay maluoy gid ko nila. Pulos pa mga batanon. Nagdating nga lito sila ma. Unya, gipariglahan sa mga hold-upper. Mao tingali. Unya, basig, wa nila ihatag ang kwarta. Unya, gidunggab sila. Ay, kanusa pa man kaha mapuo ning mga kriminal. Og dakpan to sila ma. Tukhangon gito, kana og madakpan. Hinaot pang madakpan dayon aron silutan. Unsa na rong orasa? Alas 11 na mas gabi. Hain ka man, Emily.
Hain sa ako huna-huna. Wa kasi mo kuyog ni Michael. Hisabtan ko nga wa gihapon sila magbuwag. Gisakay-sakayan lang ko niya. Aron matuo ko nga wa na sila. Pero nagduda ko. Kung maugin na iyang gibuhat, dili ko siya ilong anak. Bahala kang anak ka. Pero gikulbaan man kog maayo. Unsa man kahinahitabo gyud. Ug kung hangtod ugma, dili siya mauli. I-report ko na siya sa mga pulis. Oh, Ginoo ko. Hain ka man, Emilia ka. Hain ka. Wa pa mauli si Michael. Tugang kapiin na. Ako makatug og pinaabot niya. Kaya ako may muable niya. Og mo diretso dito siyang kwarto aron dili makita ni Estela. Hoy! Kilambang pultahan. Nakainom na sa tingali. Nagmata pa na ikaw, may noon. Migawas ka man. May kinahanglanon ka. Hubog ka na sab, Estela. Kainom lang, tiya. Pila ka baso ra, tiya. Okay ako. Ikaw nga nung nagmata pa man ka. Sultihan tan na lang ka. Naghuwat ko sa imong anak. Ang demonyo di ay? Hain man di ay? Wa ko mahibaw og hain. Og ang nasiguro ko nga gituyo niya nga dugay mauli aron dili mo siya makita. Gisultihan naman ko ni mo ni anak, tiya, nga may balik sa dinhi sa kumbay. Nahibaw naman ko, tiya. Oo. Pero sama sa gihapon wa mo siya hatagi og maayong pagtagad. Bisag isip na lang nga laing tao ining baya. Bisag kanus dili og dili mahitabo siya nga dawaton ko siyang akong anak. Wa ko'y anak nga kaliwat og demonyo. Bisag kanus dili ko malimot silang pagbaboy kanako siya. Salbahin sila. Salbahin sila. Gusto na. Pasaylo ang nga nahisgutan taka ng mga butana. Sorry, Estela. Iyon na, sa pagkikinahanglan mo nga migawas ka mangkiod. Gigotom ka? Dilay ako, tiya, og boiled egg. Kana lang. Please. Sige. Suod na lang dito sa kwarto mo. Ihatod ko lang ang tea og ang boiled egg. Dito na lang ka. Thank you, tiya. Sorry, Jude, tiya, ha? Sige. Niya na lang unta si Michael. Haron mawa ng ako kabalaka. Tungang gabi naman. Buntag na lang. Ugwa pa si Emily. May nahitabo gid tingali niya. Simba ko lang yung taon. Kung may kuyog man siya ni Michael, okay na lang ko. Basta nga way ngilad nga nahitabo niya. Dili ni mahimo. Ipahibaw ko ni sa mga pulis. Nakikpanglakaw man siya ni Adtong Michael. Bahala na lang. Basta nga wa lang untay daotang nahitabo niya. Magpatabang ko. Usagaan sa anak mo, Mrs.? Emily Garrido, sir. Wa siya mauli gabi ihangtod karon. Og nabalaka ko, Chief. Inahangod ko. Mrs., dahil ba sa usa ka batanon babae, amon kitan. Kauban sa ka batanon laki usab. Dengan sila samad nga among nakita. Tuwara sa ospital. Pero may hibaw kung sa ilang yan. Ilaro na yung bag siya, ilhap. Sa ako ng anak, sir. Kagibili na. Ginoo ko. Tuwara sila sa ospital, Mrs. Buhay pa man to. Pero delikado ilang kitang. May kaya niya ka ng tigtungod. Emily! Ginoo ko!
Nurse, hain ang akong anak. Gusto ko makakita sa akong anak. Emily ang iyang nurse. Naa sa emergency room, ma'am. Mayo kay ni Aka nga iyang inahan. Unsa may iyang kahimtang? Buhi pa, pero delikado ang kahintang. Pakiksultihi lang ang doktor, ma'am. Iyang boyfriend iyang kauban, no? Si Michael gyud iyang kauban niya. Ginoo ko. Ipuson ko na lang niyang pagkaon. Initon lang unya niyog ni Ana si Michael. Ay, siya tingali ron. Ang akong apo. Ay, dili man ni iyang number. Hello? Hello? Oh, kinsa ni palihog? Nganong naghilak ka man? Mama ko ni Emily. Inahan ka ba sad ni Michael? Ay, dili. Apuhan. Ngano man unta nga naghilak ka man, Mrs. Diya sila ron sa ospital. Delikado ang ilang kahimtang. Daghan og saman si Michael. Ingon man ang akong anak. Unsa? Hayng ospitala. Mo anak mi. Unsa man nahitabo? Way usangan na sayod. Dali dayon mo diri sa ospital. Base na og may mahimo pa ta. Di ako alang sa akong anak, si Emily. Sige, Mrs. Mo anak mi. Estela! Si Michael delikado ang kahimtang. Daghan kunog samad. At doon ta, Estela! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!